Amahan na mo, nakas langit. Pagday ko ni mong ngalan, mabot ka na mo imong harian. Magdungay pagbot din sa iyo, tamay yung sa langit. Kaya mo sa matagit lao, yatagan mo magdalawa. Kasi lao ko sa mong salay, yung salay mo sa kanami. Dili mo kami tigan sa tunay, nakaluwasak mo sa kadawatan namin. Kundi maya ka Maria na puno ka sa grasya. Ang Diyos na kanimo, bulahan ikaw labis babae nga tanan. Ubrag sa babong sa tiyan mga sinso. Santa Maria, nagsadya sigampo mo kami magsala karoon sa oras sa mga matay. Amen. Maya sa manog sa anak o sa Espiritu Santo. Mayon sa signan sa gyapon sa katuigan nga tanan. Amen. Nagalan sa man sa anak. Salan sa mansanog sa Espiritu Santo. Amen. Salamat ninyo tanan. Salamat og happy birthday. Salamat. Happy birthday, ma! Sana all. Sana all yung... Sana all. Happy birthday, diyan ko lang. Oh, tarong ali. Hoy, isa sa TV pa nagkaroon ng tatay. Okay, tatay pa yung buron. Lima pa. Tagale. Niki kayo? Mana? Manage. Mana? Yeah. Yeah. Yeah, mga talata. Yeah. Lingkod ya ma. Lingkod ka ma. Lingkod ka diha. Diyan ka ma. One, two, go. Happy birthday! Happy birthday to you! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you! How old are you? Happy birthday! Happy birthday! Huwag ipagluwa ka kandol. Asa ka lang balikan niya? Dapat ay kanila ang cake name? Ato ang giyagian be. Caption sa cake eh. Happy birthday na. Tapi sa yan. Ay sa, itago pa man. Ay sa, itago pa. Nangita kanila. Aga-birthday pa nangita. Nako kanila kayo. Sa kanila na. Aga kanila na. Dagote. Nakay ba? Ay, pag sakta. Kasama na po. Ryan. Kato Ryan. Huwag kang man. Gawin. Ato mo may lang. Ayaw lang kasi pag Sinanay lang mo sa daw. Ganaan, magulit siya. Ate, same time eh. Happy birthday, Pit. Yes, happy birthday ha. Happy gawas.
Brownie. Lima, gawin ma. Huyok. Yayap na, hayap. Ate, kuha na. Wish granted. Happy birthday, ma. Sana all. Sana all. Sana all. Ako, balik ka masaling brownie, oy. Ipagawa ko ng sangrayan. Ipagawa sa namin. Magpapal naman. Sige naman, kayo magpapal. Uy, kating sa ribbon. Dayan din mo. Okay na, sige na. Sige na. Hoy, sige na. Subukan mama ni mo sa dali. Amahan na mo, anak langit, pagday ko ni mong ngalan, mabot ka na mo imong harian, magtunay pagbot din sa iyo, tamay yung sa langit. Ano mo sa matagit daw, yata ka mo dalawa. Kasi daw ako sa mong sila, yung masala mo sa kunamin. Dili mo kami tigan sa kunay, nakaluwasak mo sa kadawatan namin. Himaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Diyos anak kanimo, bulahan ikaw labis babae nga tanan, ubral sa babong sa tiyan mga sinso. Santa Maria, nagsa Diyos, sigampo mo kami magsala karunog sa oras sa mga matay. Amen. Himaya sa manog sa anak o sa Espiritu Santo. Mayon sa signan sa gyapon sa kapaigan nga tanan. Amen. Nagalan sa man sa anak. Salan sa mansanog sa Espiritu Santo. Amen. Salamat, ninyo tanan. Salamat og happy birthday! Salamat kayo. Happy Happy birthday, mga ta!